Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Unya, hinay-hinayo ni mo kuha ang imong t-shirt. Sunod ang sayal. Og magtupis kang musayaw sa kong atubangan. Bong, no! Oh, dili ka? Ha? Halalayas! Parusod ka ron! Bong, O sa pag-ipaabot mo, ha? Gusto kang itsatikas gawas? Ha? Tsura! ayaw, Bong, ayaw. Masayaw ko. Bida. Naaaraman din, ha? Padili-dili pa ka? Sige. Buhata ang akong gisugo ni mo, litse! Oh, masayaw ko. Good. Okay. Giandam ko ang music nga niya sa kong cellphone. Ako i-play, ha? Niya. Oh. Oh. Kana. Ibawag pang imong lawas. Okay, ang naong kanang murag kag giganahan sa imong sayaw. Anong nahitabo? Come on, sige na. Kuha ang imong t-shirt. Bong. Ano gingos-hingos ka man, ha? Kontra gusto? Dili, Bong, oy. Niyaw, ako naghubuan ang akong t-shirt, ha? Good. Good. May inanuktok, Bong. Ayaw pagsamok, amay! Oh, si Athena. Hunong. Oh, ikaw na, anak. Athena. Oo, ako tay. Kaniyot lang. Isulob ang imong t-shirt. Padali, sige na. Bong. Isog man kayo. Nakadungog og music. Pero karon, napaong na. Anak. Tay. Oh, Athena. Ayaw kong balikas, ha? O, amanti ka balik ka sa tay. Oh, miingon ka man, good og atay. Ha? Athena, anak. Oh, Ni Ari ka tirinay? Anak. Naon sa man ang t-shirt ni Manay? Nabali mo gud ani mo sa loob? Uy, hala mo pa. Sod, Athena. Salamat, tay. Makagawas ka na, Chuna. Ay, ayaw lang tayo, uy. Diri lang si nanay. Oh, aha. Tay. Angay kang magbantay, ha? Oh, Athena. Nga naman, Athena. Nga nang babantayan man nimo si Bong, ha? Ang iyong mga kaila, nga nahimong bisita diri sa Mountain Resort. Gipamatay man. Oh. Don't worry, anak. Safe rin ang imong tatay buong. Bong, tinuod ba? Nagkatong mga tawhana. HVI? Kung high value individual? Ayaw patagag bukas imong baba, Chuna. Sorry. Mao mo na nabati na ako nga balita, good. Akalitse. Tuo man mo ang balita. Mga fake news kala sila. Mao ba? Tuod, Athena. Kalugad lawa, ipa-deliver na ko ang bagong kotse para di mo. Ha? Bagong kotse?
Yes, bagong kotse. Akong silbing pahalipay nimo tungod kay nasuta na ko nga nagpakabana ka nako. Concern ka nako. Nagpangga ka kanako. Og isip premyo palitan di kag bagong kotse. Brand new para nimo. Taybong, Oh, wey. Kanindot aning kutsi nga ni abot ha. Basig customer tingali ni sa resort. Oh, ay, gawas na eh. Good afternoon, sir. Yes, sir. Asa na ko ikita si Athena? Tina. Anong ngitaw ka, Tina, sir? Ako, sir, akong ipareceive niya kining yang bagong kutsi. Ano? Oh, dali anak. Tanawa. Naa ang bago ni mong kotse. Wow, Athena! Brand new! tay, anong gipalitan pa man ko nimo ana? Akong gusto nga palitan ti ka. Ti mailahan ka na kung unsa ang akong pag-ila kanimo nga akong anak. Taybong, salamat tay. Oh, ayog pasalamat. Ingon niya na atina kung ako ang magpangga. Pero kung masuko ko, labaw pa ko kabangis sa liyon nga gutom. Taybong, tay, thank you kaayo. Ay. Pagkaswerte ni mo na itinagan ay tatay bunga nagpangga ni mo. Maogi naman ba? Thank you gid kaayo tay. Uy, Ang Athena. Paraw mo, Athena, ay. Karoon ka lang kikis, pangbong. Diri, dayon, diri. Nay, ano ba? Giguyod magod ko nimo. Wa ko baka gusto sa imong gibuhat, ha? Gibuhat nga unsa? Ano nakiskis pa makambong? Oh my God! Nagsalos ka, Nay? Wa! Pero naglagot ko. Ako lang tong gibuhat, Nay. Isip premyo niya. Sa ipagpalit og kotse para nako. Bati man po tingali nga, dili ko magpasalamat, di ba? Pero kinahanglan yung mukis ka, Athena. Nay, dili ka ngay magsalos, uy. Salosa nimo ang tao, nga wa magpangga nimo. Athena, Kwarta rang katapat nimo, Nay. oh, unsa? Nahibaw ka, Nay, uy. Nahibaw kong nag-antos ka. Pero giloom lang nimo ang tanan. Tungod kinahadlok ka, nga mawagtang ron nimo ang imong gihuptan nga kwarta. Og posisyon ning maong mountain resort. Athena! Oh, si Apple. Hello, Apple. Bong, pagbantay. Tungod kay gisugdan na og pukan ang imong mga higala. Oh, Apple. Tingalig magmata ka na lang manyag morning. Inigmata mo na. Tuwa ka na sa atong panga ni San Pedro. Unsa? May bitin sa imong palibot. Ug kinsa ang maong bitin? Imo ang risgo sa pagsuta na Bong. Kinsa ang bitin sa imong palibot. Don't worry, Apple. Isugdan ko na og hukas ang nagtakuban nga hudas sa akong palibot. Bong, Ang akong gibuhat karon. Gidunulan ako og lamian nga mga paon, ang mga isdang bugaong, aron musod sa akong bungsod. Ug sa dihang naan na sa sud sa bungsod, gisahon ko sila sa ilang kaugalingong mantika. Dili ko bugo, Apple. Dili ko maingon ni ini karon nga usa ka multi-millionaire kung bugo pa ko. Dili, Apple. Itaga mo kana sa bato. And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!